Soroy nasad ko sa ako ang gardenan. Mamuha ko diri mga utanon. Magtanom sa ko mga sibuyas. Tanom tag mga sibuyas, guys. Ini daghang bunga sa ako ang mga okra. Daghang bunga. Padili. Tapos unahan. Ini daghang mautan. Ang mga taong, agbati, okra, sa-isari ba? So, hindi king arita sa bukid kay mga presko ang mga utanon. Gusto ka mag-utan, ara dayon, walay palit-palit. Makautan rat dayon. Naghanag bunga akong mga okra. Ini akong mga garden diri. Mo ni akong garden diri. May mga sibuyas, tangkong, kung nga agbati diri bago pang mga buhi. Bago na akong gitanong. May mga kamatis. Kasi kamunggay na mo rin nga pwede pa panglabunga, tagas na kaayo. Kamatis, nagsugod ang pamunga. Diri napita, tangkungan. Daghang kay tangkong ini. Nasa luyos ang mga balay ni. Diri napita kay mga okrahan.